adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan. Petsa 27 sa bulan sa Pebrero tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 43 ngadto sa 48. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway, apan karon sultihan ko kamo. Higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala, nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong gihigugma mao lamang kadtong mga tawo nga nahigugma kaninyo. Dili babisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat maniana, kun kamo mahigalaon ngadto lamang sa mga higala. Unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tawo nga wala muila sa Dios nagbuhat maniana? Kinahanglang magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.